Igakos sa gipalig-on ang mga programa alang sa Bridge Ready Samal. Alang sa kumpleto detalye, katropang Bong Algabre. XFM Report. Nagpadayon ang City Government of Island Garden City of Samal, Davao del Norte sa pagpangandam alang sa umaabot nga pagkumpleto sa Samal Island Davao City Connector o SIDC project pinaagi sa pagpalig-on sa mga programa ug serbisyo ubos sa inisyatibang Bridge Ready Samal. Gipasugdahan ni Mayor Limuel T. Reyes ang 5 kaadlaw nga target setting ug evaluation workshop uban sa mga department managers, district deputies ug division heads sa City Mayor's Office aron masusi ang kahimtang sa syudad ug maandam kini sa mga kausaban nga dala sa direktang koneksyon sa mainland Davao. Gisusi sa maong kalihukan ang kahimtang sa lokal nga ekonomiya, kalina ug kahapsay, pagdumala sa trapiko ug transportasyon, solid waste management, supply sa tubig, turismo, pagpanalipod sa kinaiyahan, disaster preparedness, land use planning, regulasyon sa negosyo ug paghatag sa batakang serbisyo sa publiko. Giripaso sa LGU ang mga nahimo gikan sa Enero hangtod sa Hunyo tuig 2026 samtang gitakda ang mga prioridad ug plano sa aksyon aron maatubang ang gilaumang pagdaghan sa mga biyahero, turista, mamumuhunan ug negosyo sa higayon nga mahimo operasyonal na ang 4.78 kilometro nga tulay. Sumala sa LGU, padayon ang pagpaayo sa infrastruktura, serbisyo publiko ug mga proseso sa negosyo aron mahimong mas ligon, luwas ug andam sa pamuhunan ang Samal samtang gipanalipdan usab ang kinaiyahan ug ang talagsaong identidad sa isla. Gipasabot sa syudad nga ang Samal City Connector dili lamang tulay nga nagdugtong sa duha ka syudad kundili usa-usab kaganghaan sa mas paspas nga pagbiyahe, dugang oportunidad sa ekonomiya ug mas maayong kalidad sa kinabuhi alang sa mga Samalinyo. Katropa, siguro nga ligon kanunay atong lawas, pagtumar og santon, vitamin C para immune system ligon permi alang sa ligosang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Bong Omaki Algabre, XFM News.